pukaw sa mga nangatulog. Mao siya ang unang presidente o iyang gidala nga pagtulong leader gyapon siya sa The Quaker. Kauban niya si William Penn ato nga time ug kanang state sa Amerika nga gitawag og Pennsylvania, diha sila naghimog koloni ni William Penn. Muna gitawag na og Pennsylvania in honor of William Penn. So Kristohanon, ang ilang mga panggobyerno pinasikad sa Biblia. Sa unang panahon, sa panahon pa ni George Washington, sa siya pa ang unang presidente. Ang tanan nilang mga pamalaod, dunay basihanan permanente sa Biblia. Ang ilang mga dagkong building na dito dibutan ang Ten Commandments. Pero dito nagsugod sa diha nga no inclinar na ang mga bagong tubo. Mga bagong tubo, wa na mga lagad sa Ginoo. Usa sa akong amigo nag-ingon dito nga, ingon siya nga, Brad, tiri sa amo. Daghan kayo, puno, dako nga simbahan, puno sa simbahan. Pero pagligid sa panahon nga tigulag na, ang uban nga matay na, nangaluya na, ang mga bagong tubo kuno di naman manimba. So matod niya, pito na lang kami, pulos na tigulang, gabako na. Kaya ang mga batanon, matod pa, wala mga lagad sa Ginoo. Kasagaran karon sa Amerika. Pulos na lang simbahan, nagningaw na. Ang ilang tax day simbahan, nag-shut down tungod kay wa na membro, sila na lang. Mao tong mag-close nila ang ilang simbahan. Tungod kay ang mga bata bisan ang ilang mga anak wala magsunod diha sa pagkamataron. Munang ang Amerika nag-anam ka us-us. Og ang tagna sa Biblia sa Ezekiel nag-ingon ang Biblia nga dunay dakong panagkabangi kining gitawag og Gog ug Magog. Og kini nga mga nasod nga hisgutan sa kakaraanan sa ilang panahon. Nagrepresentar ni sa Amerika o sa Russia or China. So, mahitabo ang gubat. Ug matod pa, mapildi ang Amerika, mawala ang ilang pagka-superpower. Karon nag-anam na sila kakunhod. Nga naman, tungod kay nawala sa ila ang pagkamatarong. Ang Ten Commandments dito sa White House, tangtang, ang nagpatangtang si Obama. Si Trump karon Christian. Pero ang iyang pagka-Christian, ako nakita, mura lang pantalyarawa. Muna nga, ang Amerika karon nagtakilid, bagsak ang ilang ekonomiya. Panahon gani ni Barack Obama, no? Bagsak sila nakautang og $700 million siguro na itong time. So, ang pagkamatarong magabayaw sa kanasod. Samtang nagkinabuhi sila kaniadto diha sa pagkamatarong sa kaniya itong panahon, katong gitawag nila mga revival. Daghan kayo kung makita niyo katong mga tent revival. 1,000 sa manambong. Pero karon wala na yung tent revival, dili na para sa una. Wala na yung mga revival nga imong makita. Nag-anam na pagkawala. Muna nga, nawala na ang kabantog sa Amerika. Nawala na. Mahitabo gyud ang matuman ng panagna nga magka bangi ang Gog ug ang Magog. Sumala din ang pagkamatarong magabayaw sa kanasod. Kung ang leader sama kaniadto kang George Washington, usa ka Bible believer, usa ka God-fearing man, mag-lead siya sa ano niya ang mga tao iyang tudluan. Og iya ning gibuhat. Og ang Amerika dito nagsugod. Kunya may time sumala sa history. Nga kadto si Roosevelt, presidente sa Amerika. Nahitabo tong Second World War. Kunya si Roosevelt namatay. Nupuli si Truman. Si Truman walay ibang kaagan. Lahi man sa una kay di man mga abogado ang pwede raman. So si Truman maoy kay vice president man siya na presidente ato nga gubat. Ug matod pa ni Truman wala ko experience. Wala ko ibang kaagan. Ang iyang nahimo matod pa niya gawas nga mudangop ako sa Dios. So sa Dios na gikan nato nga time no surrender ang Hapon. Na manage to niya pinaagi sa iyang pag-ampo. Pinaagi sa pagkamatarong. Midaog sila. Kaya ang Biblia nag-ingon nga,
ang pagkamatarong magabayaw sa usa ka nasod. Kung ang ato lang untang nasod matarong, wala lang untay korupsyon, wala lang untay mga daghang krimen, kung ang tanan lang magsunod sa kabubuton sa Dios, ang atong nasod mabayaw. Makalingkawa sa tanan mga katalagman. Pero unsaon man ang atong mga leader nag-unay mangani pag-away. Wala maghiusa. Matud para sa prinsipyo sa UPC. United we stand, divided we fall. So saan nato pagbarog nga ang